Makita sa kasaysayan, ang mga puy-anan resulta sa pagsabot sa katiguangan sa lihok sa kalikupan. Sa mga langob din sila sa yuta nagyaka, dali ang sakit kay basa. Ug aron sila makakaon, maglatagaw, diin sila magabhian, payag nga sukdungan, mo nay katulgan. Aron permi sila luwas sa mga mananap nga ihas, ang payag giisa sa kahuyan, aron bugnaw puy-an, apan sa bagyo kadali rang mapalid, mapuklid. Nauso ang lagkaw kawayan, gipabarug sa yuta, gisawgan. Sa linog, igora mo uyog, dagkog bintana, habog ang aptanan, kay sa pagpabugnaw makatabang. Hangtod na paligon ang kabalayan. Kamalig, kini ang nanay sa dakong balay. Ubay sa pagdagko sa mga pangindahay. Karon ang balay tabla, semento na. Ang abli nga bintana, sami na. Kay way hangin nga makasulod, magpa-aircon gyud. Kay balay sirado, ngit-ngit kaayo, mubayad nagkurente, nga naaman untay libre. Iniglinog ug bagyo, hugno ang simento. Ang samin mga buak, kay way kurente, ang aircon dili magsilbi. Aw hinuon, kay pupog naman ang mga samin, mubalik ang libre nga hangin. May pamulong nga nag-ingon, katong dili mo katon sa kagahapon, sa di maayong kasinatian, perming leksyonon. Gikan diri sa Museum for Resilience sa National Museum Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.